Showbiz Balita. Yes, good morning mga maring. Mainit-init nga balita mga katropa tungod kay gitubag na sa aktor nga si Rimard Santiago ang mga pasangil sa inahan sa iyang kanhi asawa nga si Claudine Barreto nga mao si Inday. Matod niya gusto unta niyang magpuyo sa kahilom og ipaagi lang sa iyang abogado ang pagtubag. Apan nakadesisyon ang aktor nga musulti aron ipahayag ang iyahang bahin. Ingon pa ni Rimard nga sakit ang mga pasangil kay naapektuhan ni ini ang ilang mga anak og iyang gipasabot nga usa ka amahan. Lisod para kaniya nga makita nga maapil ang pamilya sa mga isyong dili tinuod. Duman pa sa aktor, daghang tao nga murag nakahibalo sa iyang kinabuhi. Bisan wala sila'y tinuod nga kasayuran. Iyang hangyo nga unta respetohon na lang ang tanan sa ilang pribadong kinabuhi. Sa katapusan, gipili gihapon ni Rimard nga magpabilin sa respeto og ipaubaya sa panahon ang tanan aron mahupay ang isyu sa hustong mga paagi. Ag mo kato mga katropa ang ato ang showbiz balita. Dili man jud taon ko gwapa kay imong kumister sa dili ko parehas ni Claudine. Pero ayaw ko pensa mga maring masig umapon maako na mo. Bye-bye. Showbiz